Lechon dito sa Korea. May tikbi tayo. Oh, pwede. Oh. Pwede daw tikbi kung gusto nyo mag-order. Sabi niya lang. Ito. Pinoy ako lechon. Ito. So, tingnan. Ito. Promote muna natin yung lechon ni Kuya. Ah, ang lechon. Oh yeah, rock and roll. Yes, alright. Wag ipasa ni isa no? Di ay pasahig bulang ikurog kay gamot. Balabuga. So, gusto niyo mag-order ng lechon? Ito yung contact number ni boss. So, add nyo lang siya. Pinoy ako lechon baboy. Dito yan sa North Korea or North Korea, South Korea wala. Oh yeah. Ano? Sino ba birthday? Bili ako? Yung mga ano April, May. Lang man akong tanong. Oh, kakain kami ng lechon. Let's go. Oh yeah. Lechon naman tayo, baligya. Mo. Ha? Oh, try. Ano? Sino nagkakon lechon ba? Mo si Ma'am Jennifer mana? Ha? Hindi ka lang isa ng lechon. Baligya. Puro kay kamot kay sige kadtong suon ma. Pero buguya to announcer ay. Ha? Announcer ba? Puro kay kamot. Ha? Live ra kayo. Pero nabawi man. Nabawi na siya pa dili karon guys. Goyay. Oh. Time to eat na. Kao na. Oh. Oh yeah. Kao na mga Sus, naglinya na, naghaan na eh. Pinoy style. South Korea, Pinoy style. Hello. Pinoy dito sa South Korea. Oh, mangtas kayo ba? Ako yung naganauna. Sariling sikap ni Bay. Oh yeah. Ito mo kamu tago. Ah, ito mo kamu tago. Ito mo ka. Ito mo kamu tago. Dakpan ko, nadakpan. Oh, ano mo daw na tago? Ano? Oh. Iyay, ano bakal ada. Oh yeah. Ayun oh. Oh yeah. Gaon. Oh, rock and roll daog mo to? Bili ako. Dua ka daog dai. Tag dilan napay do ano? Napay sa ka game. Napay siya. Kani daog mo no? Ay, daog sa kaon. Bawion na lang sa kaon. Bawion sa kaon. Okay na boss, lami? Lami oh. Okay. Sige.
Una lang, pawahir ako. Eh. Oy. Uy, sa una, si Gandro na mo? Ano yung sudan? Doa, dali ara na ron sa imo ang bago. Bago pa gani. Starring kay kuaning vlog niya ba? Bago pa ka nagbitbit ganina usa ka plato no. Musikat ka na. Nawag na. Oh. Boss, kira mo na. Kira kayo. Sige, why, daghan ba kayo? Kita giluto ni kanon. Kita giluto ni kanon. Minuti ba? May pagaluto. May pagaluto. Kuha nga ako para sa Jay, pare. wala gikuha tinuoy. Biliba ako eh, kamao gina. Pero pare na. Ulo, uy. Ha? Hindi, dagan kay linya dito eh. Boss Zipord! Oy, oy. Sa kalaki na to niya. Ay, ikaw ang taglitson. Ha? Ikaw ang taglitson sa Korea. Dito no, oy. Oo. Yeah. May no-order ba ka kanina? Dua ka buklot so eh. Nagpalit gamay. Oh yeah. Yeah, ikaw na boss. Kagi bugmayo ah. Para di mo daot. Hi sa mga viewers. Oh yeah. So na, duwa na sila ron. Apa sa dili lang. Bagyo. Oo, G Junior. kayo. Sige, sige. Ikaw na lang nila muro ng inyo. Yay! Ano? Biag kao noy. Oh, oh, sige na mga ona ta. Kita na sad. Kita na sad. Hello, vlog. Good morning, good morning. Good afternoon, ay. Good afternoon. Oh yeah. It's it. Okay ra kayo. Oh, kain pa more. Oh. Ngaon sa mi? Ngaon sa ta? Oh yeah.